relax sa diri mga kalagan. Isa magana? Ha? Pa man tagyan na. Ngano ba day? Isa magana magkawon mo? Dagan ka? Panos. Panos? Isa man tubig nimo? Lang sa sige lang ato datong prisuhan. Asa man yung balay day? Asa man yung balay? Wala kay balay? Yung mama day? Asa yung mama? Tama na. Buwan babae. Tambay na na. Asa man ka? Yun na. Balik lang ko. Balik ka? Kaya balik mo ka? Ayog kan? Sinsilyo. Ayog sinsilyo. Dari daplin kay padami daplin lah na. Dire ni sa Santa Cruz. Santa Cruz. Balik. Ay sikin tubig. Ano sikan tubig mo? Asa yung balay day? Klaro? May klaro? Ano may klaro? Ha? Apa isa panos? Asa man lagi sa may gata ka na? Di mo na panos? May lamay? Ay, Ha? panos. Asa yung balay day? Upas ba upas? Upas? Upas na day? Ay papa, preso? Patay na? Kay? Ipatay na ko. Ikaw kapatay? May klaro. Yaway sugan mo na eh. Patay na ka man? Oh, may klaro ang papa. Yun sa magpatay mo? Hindot kin mo to rin. Ha? Hindot kin sa kinan. Wala tumutin do ba? Oh. Tay. May ka magang preso? Wala ko na prisay. Yan. Ako man ako. Papa ni mo? Asa yung mama ni mo day? Ana na ako botay. Ha? Nagkana ka extra income. Tayo naghanap na kay kwarta. Ay, nasig pangayo kay daghan na kwarta. Oh! Ah, Ay. daghana na. Kada mo nay kada mahapit na ni mo pangiwan ay. Kuidos. Sige, paano na be? Mao bali kami hap kwarta day. Tingin ta. Sila, pila na? Ne. Oh. Ta. Ay, yawa. Piste. Oy, kuyawan. Kasi may tudlo. Ba bad man ang istorya ng piste. Poste. Piste, asa imong anay balay gini na be? Oh, are. Oh, are. Poste. Oh, Oh. Are. Are. bayo ni ka maghantag day. Patay. Are. Asa magkita na maghantag-hantag? Oh, patay. Imo na ihantak. Dilay. Dili ay. Ito pagkaon eh. Oh, pwede na magaon kay imo na isugal. Oh. Are na ron. Unsa may pasabot ang hari? Oh, patay lagi. Patay. Patay hari na. Oh. Tabla. Oh. Tama. Tabla. Ha. Mo magay brief. Are. Kita na yung mga kwan. Mga Kaya. kapitan. Pag kulob siya, kulob. Oh. Kulob na ron. No. Asa magana ngayon ang mga wartangan ng daghan man na? Kita na ko sa basuran. Gustuhan lang ni makitan? Yawan ni Awan na. Patay. Patay. Ha? Daghan man kay wartahan man kay day. Dapat ako yung ngayon nimo kay wartahan ka. Ano siya? Patay. Lagi eh. Patay na gina pirmi. Kay patay man yung papa nimo. Patay ay. Pag naman numbang sa kwarta, patil na pala. Ako yawan. Unsa mo magpatay nimo? Nginaon na nimo? Kasi ako ng kilit karungan. Asa makakita na? Nga duslakon. Video? Yawan ni mga ani. Tabudi. Tara, kinsa man na? Nabot na ko na. Imong kuya? Ha? Imong kuya?